kanimo ako milaom nga ang adlaw mo patim ada. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. O Ginoo, ikaw ang nagpahimutang sa tanan dinhi sa kalibutan. Ug walay makahimo niini gawas kanimo. Mga higala maayong buntag kanatong tanan. Ani ana usab kita nini atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Kini ang inyong higala sa kahanginan si Sister Rica, sa mga madre sa Daughters of St. Paul kauban si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, ug usab ang atong technical engineer na nagpasalamat kita nga aniya sa kanunay sa atong istasyon dinhi sa DXGN. O katong buot nga mangayo og pag-ampo labaw sa tanan alang sa ilang mga masakiton. Text lang ni ini nga numero 0949-7887-395. O kaninyong tanan nga naminaw karon, maayong buntag o ginaot nga sa kanunay nagaampo kita o nagabansay sa pagpamalandong kana bitawng meditation. Din atong mapamalandungan ang pulong sa Dios ug unsaon nato kini pagbansay sa tibuok adlaw. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylo ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, uluhan 11, tudling 1 ngadto sa 4. Nagampo si Jesus sa usa ka dapit, ug sa pag-urong niya, miingon kaniya ang usa sa iyang mga tinun-an. Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Maingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinunan. Ug mihingon si Jesus kanila. Inig-ampo ninyo ingna. Amahan, santuson unta ang imong ngalan. Moabot unta ang imong gingharian. Matag adlaw, hatagi kami sa pagkaon namo ni anang adlawa. Ug pasayloa kami sa among mga saha, kay kami mismo nagpasaylo sa tanan nga may sala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. For thine is the kingdom, and the power, and the glory Ang unang pagbasa, nagisgot sa kamatinud-ano ni San Pablo sa pagsangyaw sa maayong balita. Gisgutan niya nga kita naluwas sa sala, pinaagi kang Hesukristo. Samtang ang Ebanghelyo nagtudlo ka nato pinaagi sa mga pulong ni Jesus kun unsaon pag-ampo. Mao kini ang modelo sa tanang mga pag-ampo. Pag-ampo nga dili nagkinahanglan sa daghang mga pulong sama sa pag-ampo sa mga Hudeyo, nga sa kanunay ang ilang pag-ampo nagbalik-balik lamang. Miingon ang mga disipulo, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Dili lamang sa pagkat-on sa formula, o kanang pag-ampo nga unsaon pagkumbinsi ang Ginoo. Si Jesus mitudlo kanato unsa ang tinuod nga pag-ampo. Mao kanang pag-ampo nga unsaon pagpahiduol kaniya, og pagkasuod o pagbalik kaniya. Kining maong pag-ampo nagsugod sa amahan namo. Si Papa Francisco nag-ingon, kining amahan naghatag kanato og usa ka identity nga kita iyang mga anak. Ang akong identity di ay ang akong pagkakinsa ako, isip Kristiyano, mao ang pagkaanak sa Dios. O kini usa ka grasya gikan sa Espiritu. Walay si bisan kinsa ang makasulti amahan, kundili pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo. Mao nga sa matag pag-ampo niini, makaamgo kita sa atong pagkaanak, og nga aduna kita'y amahan nga nahigugma, og nakahibalo sa atong mga panginahanglan. Ug diya sa pag-ingon amahan namo, nagpahinomdom ka nato nga usara ang atong amahan, o busa kita managsuon. Usa ka pamilya. Kung usa ka pamilya, o managsuon kita, unta dali ra kitang maghigalaay. O kung makasala man ang usa ka nato, dali usab magpinasayloay. Manindot kayo kining huna-unaon mga kaigsuonan kung kita managsuon. Kung makasala ang usa, dili nato patyon, kundili tabangan, kay higalaon pagayod, pabaliko nato ngadto sa Dios. Mao ni ang pagkamanagsuon. Mao ni nga layo kaayo ang atong kinabuhi,
diha sa atong pag-ampo sa amahan namo. Sige tag-ampo sa amahan namo apan atong gibaybiyay ang atong mga higala, atong mga igsuon, atong mga silingan. So kawang lamang ka na imong pag-ingon nga amahan namo. Sunod nga pulong, balaan ang imong ngalan. Ang literal nga paghubad nag-ingon, mailhan unta ang imong ngalan. Dili nagpasabot nga ang atong mga pag-ampo mo'y magpabalaan sa iyang ngalan. Kundili, pangayoon nato sa Dios nga sa atong kinabuhi, mahimong balaan ang iyang ngalan. Matud pa diha sa 1 Corintios 6:20, gamita ang imong lawas alang sa himaya sa Dios. Sa matag tan-aw sa uban sa atong kinabuhi, makita nila nga balaan ang Dios. Ikatulong pulong, moabot ka namo ang imong gingharian. Moabot man gayud kini sa gusto nato o dili. Apan gipainit nato ang atong galamahan, atong damgo, atong pangandoy, alang sa umaabot nga gingharian. Aron moabot kini sa atong kaugalingon, ug mahimo kitang angayan nga mamahimong sakop sa gingharian sa Dios. Ikaupat, matuman ang imong pabuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Nagmasanugtanon ba kita sa iyang mga sugo? Ilabi na ang sugo nga gisumada ni Jesus. Higugmaon ang Dios ug ang isigkatawo. Ikalima, ihatag ka namo karong adlaw. Pangayoon nato unsa kadtong atong gikinahanglan kaayo ni anang adlaw, ug dili kita mabalaka sa ugma nga umaabot. Kadto lamang panginahanglan karon, ug kanang ato gayud dili kay kanang atong gusto or atong wants. Mao nang mahinungdanon. Ang sunod nga punto mao ang pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Mga higala, nagpahinumdum kanato kini nga makapasaylo lamang kita sa mga taong nakasala kanato kung kita nakasinati sa pasaylo sa Dios. Mao nga unahon gayud nato ang pagpangayo og pasaylo sa Ginoo aron atong masinati ang kaanindot sa kahulugan sa pasaylo. Ang pulong ayaw kami itugyan sa panulay. Dili kita mangayo nga dili kita mahilabtan sama sa tentasyon o sa panulay. Kundili pangayoon nato sa Ginoo, ang dili kita niya pasagdan diha sa atong pagpakigbisog, batok sa dautan sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mga higala, dili kita makaingon og namo or our kung ang atong relihiyon walay luna alang sa uban o sa ilang mga panginahanglan. Dili usab kita makaingon amahan, kung dili na ko puy-an ang akong relasyon isip anak ngadto sa amahan, nga atua sa langit, o relasyon sa anak sa Dios. Dili ako makaingon balaan ang imong ngalan kung ako nagtawag sa iyang ngalan nga walay pagtahod, bastos, dinautan. Dili usab ako makaingon umabot ka namo ang imong gingharian, kung dili ako buot muhalad sa akong gahom ug mudawat sa kahimayaan sa gingharian sa Dios. Dili ako makaingon ihatag ka namo ang pagkaon karong adlaw, kung dili ako muangkon nga matinud-anon sa matinud-anon nga paagi niining tanan nga iyang gihatag kanako o gibaliwala ko ang panginahanglan sa uban. Pasayloa kami sa among mga sala. Dili ako makaingon niini, kung dili kita makapasaylo ngadto sa nakasala kanato. Kung ako nagpadayon sa akong kalagot sa uban, ug dili mo pasaylo kanila. Dili usab ako makaingon ayaw kami itugyan sa panulay o tentasyon. Kung ako mismo mupili sa pagpabilin sa kahimtang, diin dali ra akong matintal. Dili usab ako makaingon ilikay ako sa dautan, kung dili ako andam nga makigbatok sa dautan pinaagi sa pag-ampo. Dili ako makaingon amen, kung dili ako magmatinud-anon sa pag-ingon, mao kini ang akong pag-ampo. Pagsusi. Giyon sa nato pag-ampo ang amahan namo. Misulod ba kita sa kahulugan niini? O hangtod lang ba kita sa pag-memorize niini? O wala gayud nato kini sinatia
o batia. Magampo kita. Gitudluan kita ni Jesus sa pag-ampo ngadto sa Dios atong Amahan. Busa mudangop kita ngadto kaniya sa pag-ingon. Amahan, pagadaygon ang imong ngalan. Nga ang pagdayig sa Dios nga Amahan, kanunay ug sa tanang dapit, mulanog sa simbahan lokop sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagadaygon ang imong ngalan. Nga ang mga kanasuran, muila sa pagkahari sa Dios, ug mutuman sa iyang kabubuton, aron sila dili itugyan sa panulay, ug maluwas sa tanang daotan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagadaygon ang imong ngalan. Nga moantigo unta kita mopaambit ngadto sa mga nanginahanglan sa kalanon nga atong nadawat sa matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagadaygon ang imong ngalan. Nga ang mga nangamatay makabaton sa hingpit nga kapasayloan sa ilang mga sala, sama sa ilang pagpasaylo sa mga nakasala kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pagadaygon ang imong ngalan. Langit nung Amahan, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi ug tanang butang nga maayo. Hup nga kami kanunay sa imong grasya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga higala, maayong buntag na usab ka natong tanan, bago lang nato na pamalandungan ang Amahan namo. Hinaot nga naminaw kita kanunay ni atong tulumanon, og nagpasalamat ako og dako sa tanan mga naminaw ni ini. Og usab kato mga nag-text, daghang salamat, og kaninyong tanan nagpasalamat si Sister Rica, sa mga Madres and Daughters of St. Paul, kauban si Rose Caballero ug si Arvin Borla, ug ang atong technical engineer ni ating stasyon, DXGN. O kaninyong tanan moingon ako malipayong adlaw. Unsa na imong giinom, Arvin? Unsa pa man dailain, ang kaping may sinabi, Dreamvet 18-1 Coffee na available sa tanang pharmacies.